nga ang atong Ginoo dili lang tao kundi siya usab ang amahan nga Dios sa walay katapusan. Divine identity. Dapat makasabot na taana nga si Jesus amahan. Wala mag-ampo gani mo, klaruhan ninyo ha. Kay naay uban sa dugay na nangalagad di mao ang mga pag-ampo. Akong isalig itugyan ang tanan, diha kanimo amahan. Amen. Ayaw gyud ana. Ayaw gyud. Dagan ko nadunggan sa mga kauban na to. Muampo gani ka sa pagsugod ug sa pagkatapos. Butangan gyud nimo og ngalan ni Jesus Christ. Akong isalig itugyan kining tanan. Kanimo amahan Ginoong Hesukristo. Amen. Kana klaro na. Pero moing kag itugyan nako kanimo ang tanan, amahan. Amen. Kinsang amahan na? Kinsang amahan na imong itugyanan? Butangig ngalan kay nakahibalo na ta karon nga ang amahan mao si Jesus. Nakahibalo na ta nga ang espiritu mao si Jesus. Mao butangig ngalan. Amen. Itugyan og isalig nako ang tanan kanimo amahan sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Bisag wala na ganin ang amahan, isalig itugyan kan nako kanimo ang tanan nga magatagbo kani ini sa ngalan ni Jesus. Amen. Tudloan ta mo ampo. Kanay uban nga di mao ang pag-ampo. Bisag magisgot kang Dios. Klaro man ni diri. Mighty God Dios siya pero ang pangutana mga igsoonay nga alam kay daghan ko'y Dios. Matod pa sa uban gani mga pilosopo na mangani 8 o'clock kuno. Sa po yung mga lain kuno nga mga Diyos. Tang. Pilosopo. Para di ka maigos pilosopo, butangin ang ngalan ng imong Dios. Isa man ang Dios nimo. Kay mismo ang yawa gitawag og Dios. Unsa man ang yawa, Dios sa tanang kabakakan. Dios sa tanang limbungan. Dios ang yawa niining kalibutan na. So kung muampo ka, mogamit kag Dios, butangig ngalan, kinsa na nga Dios. Kung muampo ka, maghisgot ka sa amahan, butangig ngalan, para mahibalag, ma-identify, kinsa na nga amahan. Dios man o amahan o espiritu, butangig mga pangalan, kay mauna, ma-identify nga walay lain si Ginoong Jesucristo. Shall we say praise the Lord? So ang atong Ginoong Jesus, amahan nga walay katapusan. Everlasting Father, di ba? Mataw